Mayong adlaw mga katawhan. So nata karon dire sa balay kong sa Pangaymutang. So karon kay mag food trip ta. Atong food tripon kay Isaw. Let's go. So ang first kay ato asan ning likuhan ato kuan og ugaw ang maong isaw. So kung saan paglimpyo imura nang hinulon daw sama sa nang hinul ka og pitsas sa madyong. Ano na siya para matangtang ang iyang sulod sa iyang kinaon. Kani siya, maamo ni siya ang pait ud. Ano siya nang ang pait ang imuhang isaw kung dili nimo tang Okay, so man tong limpyo ang isaw. So limpyo na siya, napaano na to og mga hugaw sa iyang sulod. So karon kay atuan ning hugasan og kapila kadaghan. Wa ka mo kung pila ninyo gusto. So siya ang hugasan og maayo. Okay. Time lapse na. Ayan na. Madar mo. Karon nabutangan na ako sa mga sikreto nga mga lamas o seasoning. So dili pwede isulti kay ano yung sundon. Mani siya. Next na lang, gamay na lang ang suka. Suka na lang, wala pa na ako na mix. Okay, so mana na itong timpla ang atong isaw. So karon ato na ni ibutangan og harina. Kung wala may harina, pwede na cornstarch. Okay, so first step imo na pwede gamitan yung tinidor. So dili magkuhan yung kamot. Okay, and then ano siya? Anaon na siya. Okay. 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 Next. And then after ana is magpainit ta o of course mantika. Dapat i-dip siya. Na ilunod ang ganing atong nabutangan ng harina nga isaw sa nagpukal nga mantika. Dapat kuan lang, stay closer lang para di ka mahulaswaan. Okay. Ato ning kamuton kinauboy ba? Ay, dibuho eh.
Okay, nasa brown na gani siya. Luto na niya eh. Kina ni. Pila ray kag aning tinai. Oh. Luto na tong esaw. Esaw a crab. Crab di ay ng isaw di ay. Dara ang isaw ug ang kasag ang may iparis. Nya suka. Sige, let's eat.